Yay, first day of school na. First day of school na gid ay. Sama ni sa minay kuwang ni gamay makuan mataga. Kaon sa ko kay murag gutom ako dito. Yaon si sudan. Ikaw pa mga ta nagsudan mga ka naghikay na pamakaw. Pamulay lang ko diha kung mukha ka nagdi. Ako po'y padung-agon nga. First day of school ra. Ikaw dyan na tanan. Mga alangan mag-ako. Unang ukab. Wah. Oy, convert. Ikaduhang ukab. Ay, mao din i-convert nga. Ang kaning usa kay biplop. Sus na bali man di ay. Ay, ya di na lang kumukaon kay murag busog naman ko. Unsa di mo kaon? Anar ana nimo kinsa ligutomon? Naunsa ba kayang magbuot ma kaya? Dili na lagi kumukaon niya kay nabusog na ko niyang paghigugma. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama. Ya, bawo na ko be. Asa man itong sukli gapon nga akong gihatag nimo? Ay giahak. Asa ba to ba? Katungdos? Jesus Mariosip. May nanggani kay nakay daw sa uban nga ni piso. Oh, kun ilagi ni kuan niya kanang gamay ra gud kanang igod pang palit og kuan kanang kuan bitaw kanang singana skin. Kaya ini action magbunot. Gamay ra man ka. Day piso. Dress ng baon ha. Tama. Ano Jesus Mariosip? Huwag ka may kung mahatag ano niya? Piso? Walang putong tanan. Piso gapon. Hala, yung taon dos. Bata. Tres. Hala, yung taon tres. First day of school. Unsa ka nga mudak ko magbaon ni noon ha. Last one at 5. Hala, kanina lang. Nakaw. Parang school lang. Kasi ka panlumboy na padaon niya ha. Bugata, ni kwartahan. Nabuslot mo na akong short. Shout out ni Mark Vincent Ile taga Boulevard Hitapi Bohol. Silingan na mo na sa Hitapi guys, sa Boulevard gina. Pure nga Boulevard gina siya. Nya kung natinga mo maorga pa namang gisuot ikabalaka kay same day rin mo gisuot ang shout out. Shout out po ni Ines Lagon, Leo Anis Carlo, Lagon. Cagayan. Anis Lagon, Leo Cagayan. Mangot. Magones sa amigo na kong bugoy sa una sa si Jonathan Anis Anelis Lagon. Lago. Nabugoy kayo musurig skulahan sige lag internet. Shout out po ni kay Island Pililin. Kian Pilirin. Kian Perilin. Shout out ni Irene Gumbok nga always gahuwat sa among videos Pampawala sa homesick. daw sa homesick. Salamat kay te nya og shot og hi pod ni Jackie Sigasig og ni Maymay Reyes from Saudi Arabia mga OFWs nato no. Og ni Jinsky Tirado day. Boss, musta kanang subscribe day po sa ilang channel guys kanang diri lang makita diri. Walay butang nya. Og shout out pod ni Haniris Ranara San Mateo from Davao City. Hi sa tanang taga Davao og kanang shout out also ni Grisel Ann Mikutan. Hi nimo. Hi sir, hi. Grisel Ann Mikutan. Hi. Hi Grisel Ann Makutan. Mikutan. Mikutan, usag din na lang. O shout out po ni Yats Romeo Silvio bisag wala kasabot sa among language nga among ipagstorya na nalingaw gyapon siya no. Murag Tagalog ni siya nakabalakas putanan na mo subtitle nga Tagalog siya no. Yeah. Mga guys, thank you so much sa Kuan ka pagtanaw. lang, shout out si Kintoy. Shout out ni Kintoy TV. O, pasensya na mo guys ha, kay naguba lagi ko na yung cellphone guys. Anya, wala po, kuan ba, paliw lang po kung subscribe sa iyang kuan guys. Kintoy Channel, TV. Kintoy TV, kanang puro hugot man na iya guys. O shout out sa nagvideo na makaron. Si Anime Samante. Ati Jinimi. O, ati Jinimi day. Anime. So mga guys, thank you so much. Uy, anya na. Kuan day, kanang, pasensya na mo sa nagpa-shoutout na ko ha, kay walay ko kasuwat kanang ipinta raw tanan ko way ilista rin ano mura na kog basa
Kani among gibasa ako nagsuot na guys, ako nagprepare. Siya pa ka-prepare so kani sala mo gi-shout out. Pasensya na sa mga pa-shout out niya. Power 100 subscriber. 100. Silver button na this. Woo!